asawa nagbangutan sa pagkawala sa bana ug duha ka anak niini. Atong dawaton ang report ni Radyoman Karin Beltran. DXDC Radyoman Report. Yes, Radyoman Abby, Radyoman Leo, dili mapugnan nga mahimong emosyonal sa usa ka inahan samtang anaa sa usa ka funeral home sa Monte Vista, Davao de Oro sa gipangdala ang tulo ka mga patayng lawas sa iyang pamilya lakip na ang iyang bana ug duha ka anak. Sa eksklusibong pakighinabi sa DXDC Arman Davao kang Jovelyn Remedio, ang asawa ug inahan sa mga biktima gibutyag niini nga wala siya sa maong balay dihang nahitabo ang insidente gumikan ana kini nanarbaho sa Davao City. Dugang butyag niini nga kaganinang kaadlawon lamang sila nakahibalo sa maong insidente. Ug matsudsab ni Judian de los Trico igsuon ni Jovelyn nga samtang gabiyahe paingon sa Mongkayo dako ang ilang pagtuo nga luwas sila Region Remedio Sr. 31 anyos nga mao ang amahan ug si alias Kent 7 anyos nga anak. Gumikan sa ilang nadawatang impormasyon si alias Junjun lamang ang 12 anyos nga anak ang gikatahong missing. Di ay una na nga na-recover ang duha ka mga individual. Apan, ilahasab nga gikakurat sa dihang naabot na sa mga lugar nga tulo ka mga individual ang namatay diha sa maong landslide. Busa suportado og hugot ang pag-asister ni Judy Ansehang igsuon nga nagbakutan ning kasamtangan. Samtang matud bang ipailununa ang maong patayng lawas sa tulo ka mga individual ngadto na sa inahan ni region diha partikularmente sa Mongkayo, Davao de Oro. Yes, Radyoman Abby. Dagang salamat Radyoman Karin, amping mo diha. Dagang salamat Radyoman Abby, Radyoman Leo yung mamsab sa mga suking tigpaminaw. Kauban natong intern gikan sa Davao del Norte State College ug man si Radyoman Brian Aligado. Live gikan sa Davao de Oro. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Karin Beltran, Tatak RMN. Tatak RMN.